Agoy. Bye. Sa bukid. Agoy. Pangandoy ko nga mupuyo didto sa bukid. Sa gamay nga payag ako magligid-ligid, samtang gihuyop sa bugnaw nga hangin, mga problema sa kinabuhi sa siyudad ko ibilin. Agoy. Magtanom ako og daghang kamote, saging lagutmon og mga alugbati. Biyaan ko ang siyudad ug ang trabaho kay gikapoy nako sa gamay nga sweldo. Agoy. Sa bukid ako magpahayahay. Uni sa mga langgam maoy kalipay. Preskong hangin akong tagamtamon. Mga kahoy og prutas akong itanong. Agoy. Dili nako kinahanglang magantos sa kinabuhi sa siyudad nga walay pulos. Sige lang kayod nga walay asinso. Wa pay batasan og salbahis akong amo. Agoy. Ang problema kung asa nga bukid ako muadto, didto sa muasig ang gera ang mga rebelde ug sundalo. Wala na po'y mga kahoy ug mga kahayupan kaysa mga illegal loggers kini giupawan. Agoy. Mag-unsa na lang ang bag-ong henerasyon. Wala na'y kabukiran nga sila pagaadtuon. Tungod kay ang tanan wala na'y magpakabana. Ang kabukiran nahanaw na ug nawala. Agoy. Nasa mod.